Nangandam na ang St. Francis Xavier Parish sa Davao City alang sa Pasyon ni Jesucristo. Gibuti ang sab sa simbahan nga ang ilang mga ginapili nga mahimong karakter, mga wala kaayo masayod sa kinabuhi ni Jesucristo. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Dinhi sa Tibungko, Davao City, nagsugod na og pagpangandam ang St. Francis Xavier Parish alang sa Passion of Christ karong Semana Santa. Ang 66 anyos nga ex-military nga si Manuel, upat ka tuig na nga nagatiman og nagapreparar sa mga imahen ni Jesucristo, Birheng Maria ug sa krus nga ginagamit sa simbahan matag Kwaresma. Tabang gyud ko diri sa tanan nga mga gibuhaton. Pagpreparar sa tanan nga mga dadunon sa pari, plaster sa simbahan, tanan. Usa matud pa kini sa iyang mga panaad, isip pagpasalamat, ilabi pa nga nakahuman sa pag-eskwela ug naka-abroad ang iyang mga anak. So karon akong gibalik sa iyang pasalamat. Muna nga di agi ko nagpa pasalamat ko sa Ginoo nga ginugwayan po niya kinabuhi. Sumala sa tagdumala sa St. Francis Xavier Parish, andam na sila sa ipaigayong mga aktibidad sugod sa Holy Thursday hangtod sa Easter Sunday. Matod sa simbahan, lahi ang ilang paagi sa pagpili sa mahimong Hesukristo ug ubang karakter. Kasagaran matod pa sa ilang mga ginapili mao ang mga individual nga wala pa gayud masayod sa pulong sa Ginoo. Pinaagi matod pa niini, mao usab nila ang mga individual nga tumanon ang mga ginatugon sa Ginoo. May mga karpentero, mga drivers, dili actually mga lumilihok na sa simbahan katong mga unchurched nga dili tigsimba. Wala yung ginakuha sa simbahan para at least makita nila nga mo ni siya ang kinabuhi ni Kristo. Hinoon, ginasiguro nila nga luwas ang mga musalmot sa pasyon. Naay magpasaan sa krus. Pero dili itong bunal-bunalan. Wala na. Pasaan lang na sila, pasaan lang. Tapos pagkabusa sa station, naay magbasa, basahon kung unsa nitabo anang station. For every station, there is a meaning of Jesus nga unsay gibuhat niya itong panahon na. Nangandam na sab sila sa sugat karong Domingo sa pagkabanhaw. Magsugat na sila ni Mama Mary o si Jesus Christ. Naay magsugat na sila. Which is may presentation po ba? Mga presentation, that is a presentation. Which is asama. Karon nga nagadaghan na ang mga distraksyon sa pagtuo. Matod sa simbahan, importante nga mapadayon gihapon ang tradisyon matag Kwaresma. Lang yun nga to na siyang panon kay wala man tay laing gisaligan kundi ang ato ra magyung Ginoo. Pag-abot sa panahon nga mubalik na siya sa ikaduhang pagbalik, singilon mo kita. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao